Jason McBees. Para ni sa mga nagigugma, gambisan lisod ang kinabuhi. Padayong gihapon, paminawan ninyo ni. Bahalag saging, basta kay labing, basta kita magkauban. Mali pa yung akong pagbati, dili kinahanglan nga daghan ta kwarta. Kung ang gugma tinuod, kaya nato ang tanan nga problema. Unsa man ang lison kung nagsigig away, ang gugma mawala kung pirmi na lang ta magbinuangay. Mas maayo pang magpinabangay ug magsinabtanay aron ang atong relasyon magdugay ug molambo pagayo. Bahalag saging, basta kay labing, ikaw ra gihapon ang akong piliyon. Pirmi bisan sa kalisod sa atong kahimtang. Basta magigugmay ta, malabyan nato ang tananaw. Ayaw ta sigig away, kayang gugma kinahanglan ug pagkamuma kanunay. Mas nindot ang pahiyom kaysa kasuko, kay ikaw ra ang babae nga akong gihigugma gyud. Dili man perpekto ang atong relasyon, usahay adunay kasuko ug panaglali sa emosyon. Pero kung tinuod ang pagbati sa usag ko sa mo, balik ra gihapon ta sa gugma nga ligon ug buo. Dili na to tugutan nga ang garbo maoy modad, kay ang tinuod nga gugma andam mo sabot ug mo pasaylo. Magpuput ta sa usag-usab bisan kusog ang unos, kay ikaw ug ako usara ang direksyon ug tuyo. Bisan walay daghang bahandi, kung naa ka sa akong piliran, kompleto na ang tanan. Kay ang gugma dili masukot sa kwarta, kundi sa pagatiman ug pagrespeto sa mata adlaw. Bahalag saging, basta kay labing, ikaw ra gihapon ang akong piliyon. Pirmi bisan sa kalisod sa atong kahimtang. Basta magigugmay ta, malabyan nato ang tananaw. Ayaw ta sige away, kayang gugma kinahanglan ug pagkamuma kanunay. Mas nindot ang pahiyom kaysa kasuko, kay ikaw ra ang babae nga akong gihigugma gyud. Jason McBees. Bahalag saging, basta kay labing, ayaw na ta sige gawin. Kaya ang gugma na to, mas bililhon pa kaysa bisan unsang bahandi. Yeah.